Yehey! Ayaw mo pagkuna-una ba na ug mapaakan mo sa mga baboy diha, labukan mo sa mga manok, magpilt di ba nagsabot na tadaan ha? Ayaw sa sig paminti kay makaigo ka na inang hagbas just na. Nagsabot na tadaan, unsay sabot na to gani ha? Dili magkiat. Oh, ngano nagkiat kon mo? Ha? Excited naman. Bilder na baboy na sir, babaw. Field trip gay nino. Anay? Ha? Anay? Mababoy? Dili, basta mga babo ato taron sa baboyan. Ay zoo. Pero meron na tong atuan ang baboyan. Sunod sa manukan. Then magulat ko sa ako ang principal kung unsa iyahang i-suggest nga lugar na kung atong atuan. Okay? Sir, favorite ko ng manok. O gani, pagkuan mo maabot ra yun ta dito ron. Sundugan ninyo si Linda ba o nga wala ra ikuan babutan kayo. Unsa man mo eh? Sir, favorite lagi kayo na mo si Linda. Dili na ko favorite. Nakita lang nako sa iya ha nga naa siya'y respeto, buotan og dili sipat. Sundo ka kay ninyo no, ikaw Gibhart. Minus-minusin na imong pagka kuan ba, kilas kay ka. Ikaw sige ra kang dalag pintik. Mura man kag madtog lasang. Ge, ang buhaton na to karon, madto na ta dito. Basta sabot ha nga dili magkiat. Yes, sir! Ayaw sa ba, ulat ba? Unsa man ning mga bataan ni nga gina di magkiat? Ano mo pag nani na? Re. Amo ni sir. Sige. Diriya ka. Linya sa mo, diya sa mo, diya sa mo, diya sa mo. Diya sa mo ba? Linya ba, linya? Linya Sir, daw. sir! Asang baboy, sir? Linya ba? Saba ba? Linya ba? Ako na dito ka. Linya. Sige. Ron, una mo tanaw, ali. Sir, mao ni ning baboy sir. Oh, muni. Namo po ni mga baby sir. Oh, muna yung mga baby. Mga cute kayo sir no? Kita na yun kay baboy. Pili po gakos ana iyang nanay sir. Mama niya sir. Dili ka pwede mo kakos anak kay ungadon ka. Gawas nga ungadon ka, paakon ka tagas kay ni siya mga bangkil. Nganong giigta na siya sir niya gikulong pag yun. Di naman nakabuhi kay gikulong na. Og buhian ni hotdon og ungad ang inyong kamutihan. Labaw na ang inyong maisan. Og mahimo po di ba inyong banggirahan ay linaw-linaw. Oh. Dito na mulubog, makuyanap ang kabaho sa inyong kalibot. Sige, next. Sige, human na ka? Tanaw na ka? Ano sir? Okay, Gibhart, ali dire. Ano baboy sir? Uy, ayog, saka niya. No, ayog. Oh, sige, tanaw na. Moni ang baboy. Ayaw naman saka niya, ayog saka niya ba kay Dili papakan pwede, ka sir. na. Dili, tanaw lang. Muna baboy di ay. Dakuha sa baboy sir ay daghan bagit yang bata sir no. Lamian ni lechon sir, lechonan ako sir. Ayaw, dili ni pwede litsunon ka. Dili ni ato Nya gawas pa. Og litsunon na to ni. Wala na pag-asa ng mga bata. Dili na sila mabuhi kay mao man nilang mother. Dagko pa man na sila. Oh, mula ko pa na sila kung pakaon sila tahok og pigs. Dako lagi ang dalunggan. Kay dako naman siya. Oh, mo ni. Nya, sige tanaw na kay sunod si Grace. Ala nakitay-kitay ang yang ikog sir, tanawan sir. Oh, kana buot pa sa buot kung nagkikito yang ikog gibitok ni siya. Ay gibitok ni siya, payat ang ni kuan ang yang bakbon sir no, nigawas na no. Kay daghan man kay nagdidi niya no kaning mga unsa ni baktin niya. Okay, sige. Okay na ka? Okay na ko sir, nakikita na dito yung baboy sir. Muna ni baboy sir. Oh, mo ni baboy. Sige, tawag ka si Grace dito. Siya na po. Grace, ikaw na po daw. Ari na dire Grace. Sir, asang baboy, sir? Oh, tanaw, Mami, mami. baboy, sir. Hmm. Dogaan na ako, mangayo kong isa, sir. Ha? Mangayo kong isa. Dili pwede. Igo ra ta sa pagtan-aw mo ni ang yang mama. Mo na ang iyahang mga baby. Kana lang good, sir. Oh, kay buhion man ni mama sa balay. Dili na pwede kay dili ni ato Gusto man ko naipig. Ingnay mong mama nga mamalit mong pig. Okay, sige, pagtagbog tanaw kay si Linda na po. Okay na ka? Yes, sir. Sige, tawag ka si Linda Linda, dito. Linda, ikaw lang ko daw, Linda. Linda. Oh, pagtanaw sa baboy, pig, mo ni ang mama niya. Then mo na iyang mga baby. Dili ka mo gunit kay basig pa akong ka. Bagto niya karlang na imong kamot. Sir, ato na di malutas, sir. Mupalit, ibaligya na mo. Ibaligya nila ni kung malutas na. Doon din ako si mama, mabalik niya. Hindi, among buhion. Tingnan ninyo ang tag-iya sa kuan, mga animal park. Era o. Manay mag tanaw ka ana Sige, magtanay gidanlak o. Nalagyan nila po ang utlog, sir. Gidanlak na kay nigawas ang iyang kinai.
Kunya, maulian pa na, sir. Maulian ra na kung idala siya sa emergency room. Kunya ka ni, sir. Dugay-dugay, nagiguro nino. Oh. Tiguang naman. Sa kuan na niya, kada kaligo niya, dili siya nagapanabon, mo nang murag gikas pa. Di ba, sir, ang baboy karon kay barato na kaayo? Barato Kunya, ang ang baboy. baktin, mahal kay baligya. Kunya, ang kanakong karne, mahal kaayo. Kunya, barato ang inani, oh. Gani. Nya kani sir, ug makabuhi ni sila sir, di ba mangungad man na sila sa mga tanom, di ba dapat din na sila buhian kay luoy kay mong mga tinanom, ug ang basurahan doon man na nila kuha. Bright tayo, di mo linda oy. So, okay na ka, kay mo proceed na punta sa mga manukan. Sige sir, dito ta sa manok sir kay mag kuan mi itlog, mananaw mi itlog. Okay, tara. Sige. Madere. Sir, asang manok, sir? Ayaw kay manglupad ayo. Tay sa. Musulod ko, sir. Dili mo sulod. Unya na. Anong manok, sir? Itlog, sir. Okay, tanawan ninyo ha. Pili mo sulod, sir. Isa-isa lang og sulod, okay? Isa-isa. Ako man una ganina. Ikaw una ron. Sige, sulod. Sige, pwede din mo gunitan ang manok. Hindi na, sir. Pwede po ka magunit sa itlog ha. Sige. Pili mo labok, sir. Dili. Idlas man, sir. Ayaw lang po sa di pagkano na yang itlog. Alungag po ni, sir. Oh, makaon na. Una yang itlog. Una yang itlog ha. Pula Kuya, yang o, nag-itlog, sir, no? Kaya mo na yung itlog sa manok. Katong uban lagi, sir, kay puti. Kini kay naipagka brown. Lahi kani, itlog sa laki, kani itlog sa bayi. Ah, tiyawa, no? Sir, kini isa, sir, gamay lagi ni. Inya, katong isa kay dako. Mauman ng kuan, ang kanang dako mo ng laki, nya kanang gamay mo ng bayi. Ginagawas na, dahil sunod na po. Ako na po, sir. You first. Sulod ko, sir, ha? Taguniton ko aning itlog, sir, ba? Ano na niyang itlog? Ano na yan, itlog. Tara manok, pwede ka mo kuan ito. Bugaw-bugawon lang nimo. Tara. Okay. Wah! Ayaw, kay mo lupad na. Amulo pa din, sir. Hmm. Pwede ka mo gunit? Gunite, pwede ra. Taon ako, ha? Dagan man, sir. Kita na ka. Ang itlog, usig mo gunit ka sa itlog. Sir, siya, sir. Unsa man nga itlog, sir? Itlog gani ana. Dahil yung talinis siyang dili, no? Okay, kuan na siya, ang sungo na niya. Ang sungo sa manok. Kini siya, sir, pag mabuak na ni siya, Mahimot. makaon na ni siya. Mahimo na siyang kuan, chick, Chick? Unsa lang chick, sir? piso. Ah, piso. Pag mabuak na siya, sir, di ba kato man yung pritohon, sir? Oh, kato ng priton ginasudan sa balon. Kanang paliton sa palengke mauna. Dili po niya siya kal nga manok, sir. Dili, Rhode Island na siya. Ay, taga-island! Mm. Sa News Island! Oh, lagyo na siyang mga lugar gikan. Sige na. Next na po. Ay, Awas ikaw na. kay mosulod pa ka. Musulod ko, sir. Tanaw na. Pwede na ko dinalaon ang isa ka tray ng itlog. Dili na pwede dalaon kay diri na ilaha pa ng itlogan. Ah. Sige na, tanaw na sa manok kay hapit na maurot atong time. Sir, mahadlo ko sa manok. Magawas lang ko, sir, oy. Ha? Mahadlo ko sa manok. Oh, okay na ka? Ikaw Linda, mosulod pa ka? Ay sir, dili na ko musulod sir, enough na sa ko nga nakakita ko sa mga manok. Okay, so thank you. So, since wala pa nag-update ang atong principal kung asa ta mo adto, manguli sa takaron, magpaabot ta siyang update, okay?